Palihog manindo. Ginoong Diyos, kaloy ana ang imong lungsod, tungod sa imong mga walay sukod. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, ang Ginoo manaa kaninyo. Mga igsuon, maginusol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Nagakumpisala po sa Dios nga magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, nga nagkalapas sa pagkapuyamot sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala, busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Bag-ampo kita. Ginong Dios, himua nga kasuluban unta kami sa mga bertud sa kasing-kasing sa imong anak o kahilingan sa iyang gugma, aron kung may sama na kami kaniya, angay kaming makaambit sa kaluwasang tunhay. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Kolosas. Si Kristo maong makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganay anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga tua sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pa buhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa iyang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang iyang lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang mag-una sa tanan. Kay pagbuot sa Dios nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa pinaagi sa anak gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Alagari nga malipayon ang Ginoo, duol kamo kaniya sa masadya nga awit. Duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Sayri ninyo nga ang Ginoo Dios, siya ang nagbuhat kanato, kita iyaha gayud, ang iyang lungsod, ang panon nga iyang gidumala. Duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Sulod nga pasalamaton sa iyang mga ganghaan, sulod kamo sa iyang mga kahawanan, uban sa pagdaig. Duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Pasalamati siya, dayga ang iyang ngalan, kay siya maayo, ang Ginoo kansong kaluoy, nangalungtad sa kahangturan, ug ang iyang kamatinuanon ngadto sa tanang kaliwatan. Duol kamo nga malipayon sa atubangan sa Ginoo. Hallelujah, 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 Hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. May mga tawo nga miingon kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan kanunay nga nagpuasa ug nagampo. Ingon man ang mga tinun-an sa mga Pariseo, apan ang imong mga tinun-an wala. Si Jesus mitubag, papausahon ba ninyo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang kauban pa nila ang pamanhunon? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon, ug niadtong adlaw magpuasa na sila. Unya gisuginlan usab sila ni Jesus niining sambingaya. Walay tawo nga magtabas og usa ka bahin sa bag-ong bisti aron itapak sa daang bisti. Kay kung buhaton niya kini, madaot ang bag-ong bisti, ug ang gitapak dili mo bagay sa daan. Ni adunay magsulod og bag-ong bino diha sa mga daang sudlanan nga panit. Kung buhaton niya kini ang bag-ong bino, makagisi sa panit. Unya madaot ang sudlanan ug mausik ang bino. Kinahanglan bag-ong bino ang isulod sa bag-ong sudlanan. Walay tawo nga nangandoy sa bag-ong bino, tapos siya makainom sa daang bino. Moingon siya, mas maayo gayod ang daang bino. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. The first step for us to change, bisag unsa pa man ang ganahan nato nga bag-uhon sa atong kaugalingon mga igsuon, is ato sa tantangon ang mga bati nato nga mga batasan ug ang mga karaan natong batasan. But to do this is not easy, dili siya lalim. Tungod kay nauna man gud ni mga igsuon ang nahimo natong standard sa atong kinabuhi. Nga kung buhaton nato ni siya adlaw-adlaw mga igsuon, mahimo na siyang parte sa atong kinabuhi, ug mahimo na siyang parte sa atong kinabuhi, lisod na siya tantangon. Just like for example, kinsa dinhik ninyo ang hilig mamalikas. Bisag kapila pa mo musaad, bisan adlaw-adlaw pa mo mga igsuon musaad, nga dili na mo mamalikas ug mamalikas gihapon mo. Kinsa dinhin ninyo ang hilig manigarilyo, o na ay bisyo. Bisag moingon ka ugma nga dili na ko manigarilyo or dili na ko magbisyo, you will find yourself doing the same thing again and again. Mao gani na mga igsuon nga kinahanglan nato ang grasya sa Dios.
Kinahanglan nato ang kooperasyon aron mabato nato ang grasya sa Dios ug panginkamutan nato ug tabangan nato ang atong kaugalingon mga igsuon sa pagbag-o. Ug kini mga igsuon dili siya makuha nato sa usa ra ka gabi. Mao gani na mga igsuon nga usa sa mga problema nato is maayo rat kita sa sinugdanan pero dili kita magkalahutay. So dili jud ta mga igsuon mag-expect nga naay pagbag-o sa atong kaugalingon. Sa pagpadayon nato sa atong santos nga misa mga igsuon, atong pangayuan og tabang sa atong Ginoong Hesukristo ang mga butang nga kinahanglan nato bag-uhon ug tantangon sa atong kinabuhi. Amen. Palihog manindog. Magampo kita ngadto sa Dios sa atong amahan aron kabigon kita niya ngadto sa mga miti sa ebanghelyo musangpit kita sa pag-ingon bag-oha kami o Ginoo. Bag-oha kami o Ginoo. Nga ang sibahan ang katawhan sa Dios ug ang iyang mga pangulo musunod sa pag-aghat sa Espiritu Santo sa pagmantala sa kanunayng bag-o nga pinulungan sa ebanghelyo ngadto sa katawhan karong panahona. Magampo kita sa Ginoo. Bag-oha kami o Ginoo. Nga abli unta ang atong mga kasing-kasing ngadto sa makaluwas nga gahom sa Dios diha kang Kristo nga mas labaw pa ka mahinungdanon kaysa pagtuman sa karaang relihiyosong mga balansayon. Magampo kita sa Ginoo. Bag-oha kami o Ginoo. Nga makaamgo kita nga ang milagro sa pagbag-o sa kanunay posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo diha sa ilang pagkabot niini. Magampo kita sa Ginoo. Bag-oha kami o Ginoo. Nga mamahimo kita mga instrumento sa maalimanghong mga kamot sa Ginoo ngadto sa mga sakiton pinaagi sa atong mayugmaong pagtagad kanila. Magampo kita sa Ginoo. Bag-oha kami o Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halangdong tsufilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Bag-oha kami o Ginoo. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulayng dayon uban sa banahong Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Bag-oha kami o Ginoo. Langit nung amahan, dungga ang among pag-ampo ug tudloi kami sa pagpuyo isip bag-ong mga katawhan nga gawas nun pinaagi sa gugma ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon, mag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga amahan magkagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug pagimaya sa ngalan alang usab sa atong kapustanan o sa tibok ng santos nga simbahan. O Dios, maluluyon nga amahan tungod sa helbihang pagigugma nga gipakita mo kanamo, imong gihatag kanamo ang imong bugtong anak uban sa dili kag asoy mong kaayo. Itugot nga sa among pagpakigiusa uban kaniya, makahalad kami kanimo og angay nga gasa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa gibayaw na siya dito sa krus sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo ug gikan sa nilagbasan nga kilid, nagula ang dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan, aron ang tanang tawo sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos, sa walay hunong mukawos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan. Ug busa uban sa mga santos ug mga anghel sa langit, nagaduyog kami sa pagdayeg kanimo sa walay hunong nga pag-ingon.
Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daigon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gadikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialam kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kinimo ang akong lawas ngay tugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kinimo ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mubalik nani. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga mga tubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, o ba ni Leo among Santo Papa, ni Jose among obispong tagdumala ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaa silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Nuestra Señora del Carmen de Limpia, uban ni San Jose ayang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, yahatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw,
ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mo mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang paginig suunay. Kini mo ang poder sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayaw mo kalawat kanimo, apan ipamuno mo lamang upang maayo ako. Mag-ampo kita. Human kami makadawat sa imong sakramento sa gugma, nangamuyo kami kanimo Ginoo, nga maisama kami kang Kristo dinhi sa yuta, ug maangay kaming himuon nga iyang kauban sa himaya diha sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo.